Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang taagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang tumatatampo nagdasingan nga John Mark. Wa na gyud ko malipay ini puyo ah. Aw, kung wala ka malipay, aw, magbuwag ta. Ma, pa, ino mo bagaway? Huwag. Ay, pagkapila-pila ha, John Mark. Bata ka pa. Hadlokon man taniwa ng buwag-buwag uy. Sige magbuwag ta. Mulayas ko din eh. Ma, ayan ang pagbiya din ni Sato, ma. Ma! John Mark, andamang mo mga gamit. Ha? Ganun. Ay, napagdaghan o pangutana. Basta andamang mo mga gamit. Pagdali. Pa, niyalag kita silang lula o lolo. Kaya ani ka na puyo sa imong apuhan. Mao na po, dini ka na puyo uban na mo ha. Nga naman pa. Kung Sato lang di ko puyo. Dili mahimo. Ani ka sa imong apuhan kay wala na ba yung imong inahan? Ato lang ko Sato pag... Ay, lagi pagsupak-supak ba? Ang palungon ta karon. Ani ka na puyo sa imong mga apuhan. Ayaw kabala ka ako. Sa Kaya ako masig ka pa eskwelahon. Mao na, dinhilang ka dong ha. Kay panggaon man ka na mo. Ulo. Lo, Lola. Ngano day nga, di naman ko gipapuyo ni Papa din sa inyo. Kukuan dong kikining. Kay may lain nag-asawa si Papa ni mo to. Ha? Nagminiyog lain si Papa ni po. Ugwa mahibaw ang pag-uni ang asawa nga may anak siya nga mao ikaw. Mo'y hinungdan nga dinhi ka gipapuyo sa amo. Ay pasagi lagi na bata din eh. Sama ka. Kinsa mo ito? Ako'y bahala na bata. dili mahimo. Kuha na ko si John. La, si Papa. Shut ka ba, uy. Pa! John Mark, uban ako. Mamauli ta sa bahay. Nga naman pa. Halik na kagpuyo sa bahay. Dili ko pa. Anilang ko din ini. Lulag lolo. John Mark! Tilang ko ba ni mo pa? Diligi mahimo. Nya, naam kay bagong asawa. Mao gani nga pauli na lang sa ato. Kaya nahibaw na ang bago na kong asawa nga may anak ko. Pa, Pauli sa ato. Kay dawat na sa bago na kong asawa nga may anak ko. Mao din ni mong anak dong? Oday, les ko tita. Buotan man din ni bata ah. John Mark, Tita, saan gibuhat nga? nagbuhat ko sa kong assignment, tita. Ang dangi na. Hugas ito mga plato. Pagkahuman panilhig. Ha? Ha? Ansa man? Nakadungog awa. Dagan para ba niya kong buhaton, tita? Wa ko'y labot kung daghan kag buhatong assignment. Ang akong sugo mo ito man na. Nakasabot ka? O, tita. Nakubuutan ng ikaduhang asawa ni Papa. Di man di ay. Magkita man di kayo. Gahit kag giingnan ti ka nga sayog pa uli kay nakadaghang trabaho din sa bay. Dugay man may gibuyan sa mong teacher dito. Matubag ka pa gyud. Day, ano na? Kinibuotan ni mong anak ay. Mabay pag
Nagalangay-langay ka kay hadlo ka sugoon. Di man good ba? Dugay man ang umana mong klase. Ikaw ba mga tarungan? Ikaw ka? Visit! Pagilis! Ako makatabang ka sa lihukon dito sa bay. May gani kay siya mang gibuhian nun. Magdali ko kay basig kasukan na sa ko ni tita kung madugay ko. La, Dong, nagdahita po pa ni Dimbo. di tita mo ron nga nagilak. Ano mo ka? Dong! Tita? Tita, John Mark, maayo kay ni anak ka. naunsa de ka tita. Nganong naghilak man ka? May tao nga ni diri sa ato. Nagpahibaw nga giatake ang imong amahan og namatay. Karon nga nalubong ng imong amahan. Pangita na lang imong kapuyan. Ha? Lain man sa kayong kung magkukuyog ka na ako. Hindi mataparinte. Pangitag imong kapuyan. Ako pa nimo. Ato ka mo puyos igsuon sa imong amahan. Aron mabuhi ka. Way problema. Anhi ka puyo sa bay. Salamat tiya. Pag binuotan lang yun din, ha? O tiya. Oh, maayo kay ni anak ka dyan. Ngano day tiya? Naabot naman ang imong igagaw gikan na narbaho. La, naani dis agaw? Go! Ikaw! Musta ka? Okay na gaw. Dugay na ka din sa bahay, ikaw? Tao-tao nangit gaw kay wala naman ko'y kapuyan pag kamatay ni Papa. Nasman, kailangan ka trabaho. Ha? Nangita mo nga laing boy ang akong trabuhan. Good. Nasman, trabaho ka? Mayo pa gaw no? Sige gaw. Mukuyo ko nimo inig balik nimo. Kay manarbaho na lang ko. Sa edad na ko 11 anyos, nanarbaho na ko isip boy. Karon, 14 anyos na ko. Og nialang gyapon ko sa akong gitrabahoan. Masuya na lang ko nga magtanaw sa ubang bata nga maglakaw-lakaw, nga may inahan og amahan. Dinhi na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power sa RMN. O kito mga higalan, kaagi ni John Mark, nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga ligalahan, pagsubok. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadri silang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania, Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Saan nga ikaw ra? Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran.
Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mabel. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may duha ka anak. May trabaho. Og ni ami magpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kauban nga nangutang aning online apps. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Yan na di, Carissa? Ay, wa, mabiloy, wa ko dire. Yapag. Nga nang doon murag na tingamang ka nga ni anak ko. Ang! Nangutana man kong gardo ko, ni ana ba ka? Ingon man siya nga, wa pa kuno ka. Wa sa kabantay pagsud na ako nga nilag-in pa manggani ko dito sa logbook. Wa, siguro. Ingon man siya, wa pa ka. Ay, saon man sad ng gordyahan na to, nga sige ra man sa nagduwa ng scatter. Sana, uy. Ay, di ta pa ila nga na wahitas trend karon mabil ay. Maunay bagong uso ron nga online sugal. Ha? Sugal din na? Api pa na ko parehas og TikTok. Aw, may patong TikTok nga unang nabuangan na ng gardo. Kay malingaw patagtanawan na iyang mga TikTok videos nga nagsayaw-sayaw siya nga iyang i-post. Kay bisag may tiya ng gordyaha pero may mamhuki ay. Pero karon ay sus. Iwa na bitaw ko kita anak niya nga mag-post-post sa TikTok og videos. Aw, nabuang man anong scatter. Sige, lagtuplok anang iyang cellphone. Nahigamang gud na siya nga nidaog og 15,000. 15,000? Dako agad? Oo. Og ang puhunan anak ko no, piso-piso ra. Wa kanindot ko diyan ang duwa ah. Dako magdaogon. Oh, dako ko nooy, pangutan nas girle. Ha? Pero wa gyud ko magpadaan na. Kay may nakasulti na ako nga padagon ra kuno ka anak sa primero. Mura kasino ba? Pero mas daghan ko nung pildi ana oy. Mao ba? Mao ding nabuang ang atong guard og duwa ana. Mao gyud. Og mao nang dili na na siya epektibo sa iyang trabaho. Wa nang gani ka bantay nga niin na di ay ko. Magmahay ra gyud nas gardo anang iyang kalaki. Na, mausa na nga kumakauban sa trabaho. Kung wa ganing among amo, lumba lang na sila toplok ng cellphone nila. Nagduwa dig scatter. Kay uso lagi kuno na ron. Nay, ang kailang nga taxi driver sa among driver ay perting ungo sa kuan, anang scatter. Yabag anang scatter. Iparking na lang ng iyang gidang taxi. Ano sila sa landong. Nagtuo kang mipahuway. Sus, nagduwa madig scatter. Uy, wala nun ka pa masahiro. Kay primero, ang daog pa kuno nila anang duwa ang ilang iabang sa taxi. Katugayan ko ay, na, wala man kuno kaabang. Uy, mao ba? Kay padag-on naman kuno ka anak primero. O kung maadi ka na, aw bawi o naman sa kuno na sa kuan, sa scatter, kanang imong daog. Lo. Unya kay gusto ka pa man nga mamawi. Amo na mo pusta pagid ka. Hangtod nga magkautang-utang na hinuon ka. Mangutang og ipusta? Ay o gani. Asa masab sila mangutang? May magpautang sa buroy nila no para sugal ra. Aw, di ba sa tao ang ilang utangan? Kanamang pautang nga ipaagi sa online apps. Sa online apps mangutang?
pangutan nga pwede na ba day taron mangutang gamit lang ang atong cellphone. Niya ng mga online apps o wa sab ko'y kalibutan nga ma-involve ko ani bisan og wa ko mangutang. Unya, hain naman ni Scardo eh. Gibiyaan man niyang post din sa entrance. Nagpalit siguro pagkaon. Teksan ko na lang ba nga magpadako. Mabel. Oh. Mabel, Oy, kanang hain si Gardo. na, mausay akong gipangita, oy. Kay magpadaon ta kung sudan kung mapalit man gani siya. Umaday diri, oy. Teksan na lang nako. Sus, nasab na number niya. O, syempre. Ato agod ng guard. Og mo text sabay ko niya usahay kung may tuyo o ipamalihog ko. Na, pag-expect na lang nga makadawat sa kag-text sama sa akong nadawat. Ha? Unsa nga text ba, oy? Giapil man kog paningil aning iyang nautangan, oy. Ha? Na, Nga napil man ka? Nagrantor ka? wa, oy. Sa online apps di ay na siya mangutang o gapilon tag paningil. Kita? Hasta ko? Tanawa ko na imong cellphone, be. Tanawa. Kay basig may nadawat kang text niya nga naningil kang Gardo. Kay kana ding iyang giutangan sa apps. Ipaklik di ay na nga ang apps maka-access sa iyang contacts. Maong apil kong nateksan nga gipanilngan. Maha ba? Abay, bibi ko no, oy. Tanaw na ko kong cellphone, oy. Check. Tanawa diya, tanawa. Di, ato'y nag-text na ako nga wa ma-register sa kong cellphone ang number da. Ay, mauna na, day. Basaha dayon. Sabihan mo si Gardo. Maayong pagpaminaw sa Lex Bayad Pino. siya sa kanyang utang para hindi ka madamay. Tara, daan pa ko. Ingon ana sad ang text nga akong nadawat, day. Hain man is Gardo, be. Ato istoryahon, oy. Pasiluad ko ninyo, Ma'am Mabel, Ma'am Risa. Di ko maker day may nimo sa imo ang giutangan, Gardo. Watan, Ma'am, uy. Halos tanan akong contacts, Ma'am. Ilang tiksan kayo, maka-access man sila sa akong phone contacts. Unsa? Anya? Unsaon man nina mo ron? I-ignore na ninyo, Ma'am, uy. Kaya di naman unya na magsamok ninyo kung makabayad na ko. Kung maod ay na, bayrin na. Kaya nasuko na ba yung bana na ko? Kaya nagtuungan ni apil-apil ko anang utang-utang sa apps. Ang problema kay, wa pala ko ikabayad, Ma'am. Pwede ba manghuam ko ninyo kwarta? Uy, Unsa? Miyang ko na nga mong gwardya nga nakautang day kuno siya ani sa online apps kay giposta niya sa duwa nga scatter. Og samot ko ka siya kay 7 ka online apps sa iyang giutangan nga lain-lain ang presyo og may total ang tanan og 40,000 kapin. Ang ako mapangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sana sayran nako sa pautang sa online apps pero tingdag ko og interest o gamay rag malimpyo. Like, muutang kag 7K, 5K lang kapin ang malimpyo nga ipasod nila sa imong GCash number. Ug ang dapat mabayaran nimo, 10K man kapin. Rehistrado ba gud ni nga mga apps nga magpautang? Ikaduhang pangutana, ang problema nako karon kay apil naman kong ipaningil sa utang sa among gwardya sa online apps. Wa ko magkarantor, pero maka-access day ko no ang online apps sa phone contact sa nangutang nila. Okay ba gud ni? Nga apil naman kong nahasol kay bastos man maningil og manghudlat pag yun. Asa man may mo reklamo bahin ani? Ikatulong pangutana, na ako'y cellphone number sa nag-text nga naningil nako bahin sa utang sa among gwardya. Matrace ba gud kun kinsay tag-iya aning numero ha? Ilabi na kay giparehistro naman karon ang atong mga mobile number sa NTC. Unsa may ako ikaso nga nahasol na masab ko sa ilang pagpanghudlat? Ikaw pa to katapusan. Unsa sa dining duwa nga scatter? Ila dining duwa nga kun may nakadaog man, daghan man sa pangnapildi. Dili ka ni sila konektado ani mga online apps nga nagpautang ug ang controversial karon nga Pogo. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Mabel.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal, personal, mga pangutana natong emotional nga mga suliran. Agoy, kinsa may nagluib din ha, kinsa may gipasakitan, kinsay gipaasa, kinsay gibiyaan, kinsay nanakit din ha. Bati mo ha, nang ghost, kawa ninyo ayo. Ayaw mo ana, buwag-buwag, klaruha at tubangan na ninyo, no? Ug di na mo sulti, storyag tarong. Ayaw anang biya-biya ni ako man na daylain, makita na lang didto, ayaw ana, bati man na. Kung nainana mo, sige na lang, ipadadiri kaya atong paminawon, no? Nya atong tanaw kung saan na to pag-atake ni problema ha, guys, no? Ipadangin hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase yun yung pamaagi, guys, kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o inyong mga suliran diri namo nganuman kay gusto man mi nga masiguro nga mapadagin na ninyo wag gyud rason nganong di na ninyo isuwat inyong problema nganong dili ninyo i-share nganong di ninyo i-unload ang inyong kaugalingon nga mas mugaan man gyud ning ato ang pamati kung naatay kaabag, naatay kauban, naatay kuyog, naatay musimpatiya sa atong mga giagian, di ba? Dili man guna sa tanang higayon nga atuan na lang yun ning agwantahon, suluhon ang problema. Okay ra, madara lagi. Ako ra ni, ma-okay ra niya ako. Hoy, niya kahuman. Pila naman kasi manang gahinuktok pa man din ha. Habit na ka dili manudlay. Kay nalimot na kasi mong kaugalingon. Niya, okay pa ta. Kaysag na kay kasturya. Diba? Kung niya makarealize pug ka nga, di naman niya ako'y naay problema. Kamo man po di ay nga nung sige mong kung mugtok dire. Bangon ko mugawas ko sa balay. Pagwapat tabi ko atong lipstick. Manudlay ta. Kani mga laki mang shave ta. Patupi. Kay ang kanira bang babay o magproblema buhok himongtan. Mamubog buhok. No, mausab. Ang laki po di po mamarbas. Di po mang shave. Kay wapod. Di kanahan. Di ba si pumligo. Ayaw mo anak. Bangon. Pag-ilis, pagpagwapa, tanawang naong ninyo sa amin. Kinsa may muatiman ninyo, dili ka mo, ano inyo man ang pasagdan. Nagproblema na gani mo, gibiyaan na mo, pumbiyaan ni mong kaugalingon na unsa. Wa man kaatiman na, di kaya atiman si mong kaugalingon, pagwapa din ha, palami di ha, no? Paibog, samne, dili ta mong problema. Letter sender karong adlaw guys, si Mabel. Si Mabel, hingkod ang pangidaron, taga Cebu City, unya iyahang pangutana, kabahin ning atong nangutang, niyang kaila pinaagi ning mga online app. Usubi kay ni ron. Kibaw mo kasi makadawat kag text imong phone kanang makadawat ka sa inyohang kanang cellphone. But usay maminaw ba ning cellphone no? Kasi matingala ka mo may feed sa imo kanang mga algorithms nila ba. Una niyang pangutana. Ang iyang nasayran sa katukunong online app nga pautang dagko kuno kay interest gamay ray malimpyo kay nangutag 7,000 5,000 kapin na lang ang nakuha ang ipasulod sa ilang GCash unya ang bayran 10,000 na yabag. Iyang pangutana rehistrado ba ang kanang mga app nga magpautang. Okay, di ko katubag kung rehistrado ba. I am very sure nga naagi mga online pod nga mga loan application nga rehistrado. Pero sure gyud kayo ko guys nga kanang mga nagpautang daghan sa kinang mga illegal or dili rehistrado mo na ayaw mo patakag open anang mga link makatintal hinuon tinuod easy money. Pero my gosh, ang kahasol ug ang kasamok inig binayranay nas interest. Simple na gyud kay na good. Kibaw kong gipit, usahay, kibaw kong tingbits gyud nga, tingbitay, usahay no karong mga panahon na. Pero atog yung huna-hunaon, kaya ba nato mangutang, kaya ba nato bayran ug mangutang mangganita, mangita gyud ta og legitimate nga kautangan nga di pud kaayo bugat para nato inig bayad. No, nya ay mo pataka ng mga online apps susihan na ninyo, no? Pangayon mo registration kay honestly wala pa gid na regulate sa ato ang gobyerno. But kay si mag-away ning impeachment, sig-away ning ICC nangalimtan ng ilahang trabaho nga maghimog balaod nga makabenepisyong katawhan kaning mga online app kinahanglan gid i-legislate. Kinahanglan gid na ay balaod ipasaka para magkontrolar, mo regulate ug mo punish aning kaning ani mangilad ba. Hinaot pa unta. Ikaduhang pangutana ang problema kuno niya karon kay hasta siya gipaningil sa utang sa ilang security guard nga wa man ta siya mag
garantor. Ang iyang ingon, maka-access ba di ay kuno ang online app sa cellphone contact, sa phone contact, sa address book? Okay ba kuno na? Pero akong nasabtan ba? Dili man tingali na siya ma-access. No, I'm not sure. Di gyud kay ko, number one, di gyud ko super techie. No, kanang mga basic lang gyud ko, pero ug di gyud pud nimo grantan og hatagag permission, di man gyud na mahak ang imuhang address book ug imuhang cellphone, no, kasi nagpataka lang gyud pud, pero kung wa pud ka nang guarantee ngano mo bayad man ka. Ako pa nimo cellphone man na i-block or pag-ilis og numero ay na lang na sila tagda, pero pwede gyud ka makareklamo bahin ana didto sa police or NBI sa Cybercrime Lab. Which brings me sa iyang ikatulong pangutana nga naaman siya cellphone number sa nagtext unya, di ba, sa DICT, no, iparehistro naman na sa NTC ang ato ang mga cellphone, posibleng pwede nato na siya ma-trace. So kung gusto ka, paki-coordinate sa NBI or sa police para ato ning ma-entrap ang kaning maong texter, no, nga online nga scammer, no, kay para ma-trace siya, ma-entrap na matanaw na tog asa yun ni siya. Sunod og ikaupat nga og katapusang pangutana, unsa di ay gyud ning duwa nga agay scatter ila di ay ning duwa nga kung may nga na may makadaog daghan na sad ang napildi dili ka ni sila konektado sa mga online apps nga nagpautang og na controversial nga pogo. Okay, ang scatter is an online gambling, no, mura na siyag casino. Kung kinsa nang pamilyar og casino nga iningsod nimo, daghan laing klase-klaseng duwa na ay kanang slot machine, na ay lamisa, na ay ruleta, na ay dice, cards, kanang mga inana, mga lamisa, ana. Pareho ra pud na gihimo lang nila online. Iningsod nimo, mupili ka kung si mong gusto duwaon, no, pero it's still gambling. Sugal gihapon na, game of chance. Sa tinud-anay lang, may di man gyud unta ni bati ang kanang casino, kay regulated man na siya sa gobyerno under the Philippine Amusement Games and Games Corporation or PAGCOR. Giregulate man na siya para ra gyud unta na siya lingaw-lingaw. Unya ang kanang kwarta pod nga makuha sa PAGCOR, punta man pod na supposedly sa ato ang charity and the like, no. Ang problema lang, wa naman gud na siya nahimong hobby or lingaw-lingaw, naamang guy ma-addict sa sugal. Unya, tungod ana, nahimo na siyang evil, nahimo na siyang dautan. But in terms of that, kay kwarta man gud, that's very tempting ba? And sa tinud-unay lang, honestly speaking, wa pa jud kuy na ilhan nga tao nga moingon nga nadato siya, legit nga nadato gyud tungod lang gyud sa sugal. Naa gyud na mga legit nga mga negosyo, unya gilingaw-lingaw na lang gyud na nila ang kaning pagpanugal nila. Dili gyud kumutuo nga na arang-arang ang ilang kinabuhi tungod kay nagdula silang scatter. Kita biya kay na ninyo, grabe kay sila mo temp og mulyor ninyo. Liman lang ka makita nimo online, hala na may pay kwarta, naghigda sa kwarta, ang suds cabinet puno magbinandol, no. Dili that's to lure you, kay para lang yun mahaylo ta nga makaana, pero di yun mo ambot lang hawa. I have nothing against kanang mga mubuhat ana, makaluluoy lang kung maadik ka. Labi na, imagine na, grab driver barong ka or driver ka, nilimpyo kag 500, gidowa nimo, chance manggod na 50-50 gyud. Posibleng mo daog ka, posibleng pildi ka. Okay, daog ka karon, okay, ugma na sad, dula na pug ka, pilde karon, kaduhang adlaw, gikwaan ni mo imong daog gahapon, horot, suway na pug ka, ugma na pod, pilde na sad, mamawi lagi ko, or daog na pug gamay, bawi na sad, ana man na ang chance. So, sayang ba? It's only meant kung natay extra or kung kibaw ta mo manage ato ang finances, no? But hinaot unta nga di ta magpadala sa bisyo ug di pud ta mahayloan ng mga advertisements nila. Ako pa ninyo, i-ex na inikita ninyo anas inyong mga advertisement ay nagtagda, ayaw ay kwa kay para dili na mo magka problema ana, iniktan-aw di mo mahaylog click unsa ba gyud niya, duwa. Sus, next thing you know, when I saw yung Gcash, problema ta, no? So, everything lang yun gihapon in moderation ay magpadala ng mga sugal. Kay, ang atong future o ang atong kinabuhi, makaginhawa ra gyud ta dili sa game of chance,
oras. Dili sa sugal kundi sa sakto nga pagpaningkamot. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.